Naanami sa Singapore. First meal na mo. Ang kuha na ni ayam, gulay. Basta Indonesian siya na food, guys. Nara guys, kasabot kung unsa ni siya nga kuan. Basta kay chicken, na siya kuan. Na apoy itlog. Kilawan na to ni guys. Una na itong kilawan ang sauce. Pindo. Yan sa ito lami ba? Lami siya, more siya curry. Kaning red. Lami man siya. Tamis na hanghanga. Tari atila. Lami siya guys, pero mas lami lang to. Tilaw ko. Ay, ko ani itlog kay ako na. Ako lang ni tilawan raman. Ay, please na. Kaya lang chicken akong tilawan. Ilang rice kay murag na ka ng kuan tuno. Murag ni tuno ilang rice. Okay, kuha man na. Nasilamak. Kung pinilasing mo ko. Nasilamak. Coconut nga kuha. Rice nga na ay coconut milk. Lami kayo. What did you guys? Malia dai. Tuesday. Ngawo. Oh, tissue ba? Isipan mo ko ay ate. Kilawan na to ng itlog. Kuha naman no, ito magani si Sinta no. Ay, size. In fairness, lami siya. Kaya ba mo siya mas lami guys? Ang kape niya na. Pinadami ang... Labi ay. Naghapit mabiya ano? Lami guys, Nick. Ha? Niabot mi dire kay mas natipid inoon mo. Sige ra mig convert niya. Nagtipid na nung maayo. Taga makita og price kay i-convert dahil og peso. Nagayon sa apit. So yung gingon ganina pet. Usam na. Nga may na nang bugo tagmat. Ay, bugo tagmat guys kay. Sipon. To, itong sipon. Kaya bugo tagmat kay. Wala kay ba pila convert ba? Dila kay sakit sa dughan. Basta kay kila ba $18 kila $18. Oo, nga na day. Nga na, kung gagod. Yan na bitaw ba? Yan si Don sa bitaw ba? Nasa mga $10 to guys, so mga nasa 400 pesos. Mas mahal pang food sa airport sa Cebu kasi dire. Sipon to no. Ayan kayo ba? Guys, tungod sa kalami sa pagkaon guys, nanilingan na ra ihagi sa nahurot. Yan to silingan. Ayan kayo. Wala kay ba pila convert ba yan eh. Very good.